unto the Lord, singing Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Gisaulob ron sa atong simbahan ang piyesta ni San Felipe Neri, usa ka pari nga tao ni siya sa tuig 1515, namatay pod ni 1595, mga 80 years old. Dito sa Roma, nakahimo siya og daghan kayong nindot nga buhat og nahimo ni siyang founder sa mga grupo sa mga kaparian na gitawag og oratory og naghatag og mga charitable services sa katawhan labi na sa mga kabus. Highlighted ang iyang virtue sa pagka-mapaubsanon, pagka-matinabangon sa mga kabus o mga nanginahanglan. Atong padayong iampo nga unta ang kinabuhi sa mga santos sama ni San Felipe Neri, maawat unta sa atong mga leaders, labi na nato nga mga Katoliko, aron matabangan nato ang daghang katawhan karon nga nag-ilaid sa kalisod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa atong fundraising kaning raffle tickets, ato sang iampo nga hatagan sad sila og daghang grasya balos sa ilang kamanggihatagon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, wala ka mohunong pagpasidungog sa mga alagad nga makanunayon kanimo pinaagi sa himaya sa kasantos. Itugot nga maluluyon nga ang Espiritu Santo magpadilaab unta kanamo niadtong kalayo nga milagbas sa kahibulungang paagi sa kasing-kasing ni San Felipe. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Ang mga propeta nagsusi og nagpakisayod mahitungod niining maong kaluwasan ug nanagna sila mahitungod niining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung kanusa ug sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona may gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan kundili alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita
pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ag ipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot sabton bisan gani sa mga anghel. Busa andama ang inyong salabutan pag maugdang kamo og ibutang ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo inig padayag na ni Kristo. Pag masinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Hinunua pag kinabuhi kamo nga balaan, ingon nga balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo na pahibalo sayang kaluwasan. Ang Ginoo na pahibalo sayang kaluwasan. Awiti ang Ginoo ug bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balang bukto ang Ginoo na pahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinod-anon. Alang sa balay ni Israel, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdahil. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Hallelujah.
Ginoo, manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya misulti si Pedro kang Hesus, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Hesus kanila, tinuod kana og sultihan ko kamo nga ang mobiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako og tungod sa maayong balita makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, ug mga uma, bisan tuod og lutoson siya, ug sa umaabot nga kalibutan, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan karon nga nahiuna, maulahi, ug daghan karon nga naulahi, mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Wa niya gililong ang iyang kaluwasan, iyang gipahibalo. Nya matod pa ni San Pedro sa unang pagbasa, kining maong kaluwasan gidala ni sa mga tao nga nagwali sa maayong balita, linamdagan sa Espiritu Santo. Daghan kuno ani mga propeta, hasta pagani mga anghel nangandoy nga makabati niining maong wali. Muna ang iyang hangyo, ingon siya diri, busa, andama ang inyong salabutan, pag maugdang kamo, ug ibutang ang inyong paglaom diha sa grasya, nga ihatag kaninyo inig padayag na ni Kristo. So dili di ay sayon tugkaron ug sabton ang kaluwasan nga gipadayag sa Ginoo. Lingay mong tupad ing nakadawat na kaaning maong kaluwasan na nadawat na nimo. Basig niagi lang ba? Niagi unya wa ka kadawat. Kadawat na? Wala, istoryahin. Unsa may bation nimo kung nakadawat na ka? Matod pa sa mga ubang bahin sa kasulatan, mahingpit ang imong kalipay. Kana bang gikan sa pagmata nimo hangtod sa imong pagkatug 24/7 ang imong kalipay og kalinaw og katagbawan, way hupas-hupas. Nakasuway na mo ana? Kana bang moingon na jud kang wala ka nang hahanapin pa? Wa na kay kabalaka, wa na kay kasuko, wa na kay kahadlok. Ana, nakasuway ka na? 24/7? Dahil kasi nakasuway, taas ang kamot. Wala, istorya. Congratulations. Kinsa ninyo ang wagyod masuko sugod adtong Abril hangtod karong Mayo, taas ang kamot. Kanang wagyod kayaw-yaw ba? Gyud kayaw-yaw. Duha na lang kabuok. Ana. Kinsa ninyo'y musugot nga masunog inyong balay karon adlaw, taas ang kamot. Usa na lang kabuok. Mao na. Tanawa. Ngano man nga mag-ana magka hupas inig check up na nato. Kay wa masinati ang kinabuhi nga gustos Ginoong puy-an, apil naming mga pari.
Ngano man, kay matud pa sa atong ebanghelyo, ihatag ra na niadtong nibiya sa iyang amahan, sa iyang inahan, sa iyang uma, hasta pa sa iyang kaugalingon tungod ni Kristo og sa ebanghelyo. Mo na niingon diri San Pedro, kay sila nibiya man. Si San Pedro man ingon, unya Lord, kami nibiya man mi. Tanan. Kibaw biya ka na, gibiyaan biya na mo tanan. Hasta gud asawa ni Pedro, iyang biyaan. Mo tong nitubag din si Jesus. Tinuod ka na, nibiya mo, tungod ka nako og sa ebanghelyo, mo na makadawat sad mo ginatos ka mga balay, mga uma, mga inahan, mga bana, asawa, anak, sunan nga na. Mo na kamong mga bana ay nala mo langan-langan o gusto mo makabaton og daghang asawa, biyae din na inyong asawa. Oh. Kamo sa mga asawa, gusto mo makabaton og daghang bana, biyae na inyong bana. Pero siguro nga ang imong pagbiya aron mosunod ka ni Kristo og sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Mo na gibuhat nila ni San Felipe Neri, nila ni Santiago, nilang San Agustin, San Ignacio, ug uban pa, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, namiya gitos ilang mga Pinoyanan, namiya sa ilang mga mahal sa kinabuhi, ug nagpakamatay pagani para ni Kristo ug sa ebanghelyo. Kana mo'y tinuod nga kaluwasan. Kaya nga to magong kaluwasan, mangayo tas Ginoo og dugang pang grasya. Mao man naigi atong kaluwasan. Dugang grasya. Kana derong imong gida, kana rong imong gihuptan, kuwang pa na. Tubag. Kuwang dili. Kanang imong naong kuwang pa na. Ano magsige pa man kag badlis ana. Magsige pa man kag nus-nus ana, kuwang gid na. Kanang color sa imong buhok, kuwang pa day na. Kung ano magsige man kag usab ana, gasto man gyud ka para pa color-color ana, kuwang nang gihatag sa Ginoo. Ana. Mo man atong problema. Daghan kay tag kuwang makita, murag kita gyud manluluwas ba? Murag kita manluluwas. Ato sa nang ipangutanas ato mga politicians, kanang inyong sweldo diha sa executive branch, sa legislative o sa judiciary, kanang inyong mga sweldo nga tag 100,000 labing minus kada buwan, kuwang pa di na. Kuwang dili. Nya moingon sana sila, kanang imong kolekta pa dir, kuwang pa di na. Mahimog yung kuwang basta ang atong kaluwasan isalig nato sa atong kaugalingon dili diha ni Kristo. Kuwang yun. At tanawa lang ko na sila, trillions ang gikawat na karon sa atong nasod. Trillions. Ang kinadak-ang corruption sa una, billion ra atong hisgutan. Bisag katos Marcos Sr., dako man kay itong corruption, kawatan man giitawag adtos mga tao, may rest in peace. Pero wa to kaabot og trillions. Karon trillions na ang nawa sa atong panudlanan. Yap sige pag silang away. Sige pag-away, kuwang pa. Kuwang pa. Ako nakadayeg sad ko sa speech ni bagong Senate President Alan Cayetano last night ba to? Ingon siya, kana ba mura sila bag gaprangkahay ba? Nanulti sila dito sa ilang plenary, kada senador. Anang mura bag harap-harapan nga pagsulti ba? Ingon sila, dagdagan kayo, magkulita, nanulti sila si Soto o guban pa, mga Hontiveros, nanulti sila sa ilang mga side kay nabati na lagi kunog maayong Senado karon. Nabati ba tungod atong gubat-gubat, bagsak kunog maayo ang ilang ilang image. Unsaon kuno pag-restore. Amo tong niingon si Alan Cayetano, nganong ako may sigihan ninyo hisgot nga ilisan. Nagtuo day mo og na-attach ko aning murag inaning pagkasulti ba ako lang i-paraphrase.
nagtuo dahil mo na-attach ko aning akong posisyon. Nagila man ni akong gihatag nis Ginoo. O kuhaon niya karon, sige, suhay ninyo. Isa mo og 13 kakamot. Insa pag-isa lang mo dihag 13 kakamot nga inyo kong ilisan. Karon dayon. Og gusto pa mo, ako pa'y mo administer sa oath-taking sa bagong Senate President. Karon dayon. Nagtuo dahil mo, nahangol ko aning maong posisyon. Sige, isa mo diha. 13 lang kakamot. Kay 13 raman, magic 13 man ang ila. Kay katong pag-ilis na, 13 man sa... Sige, hisgot ana nga ang administrasyon. Wap agani mi kasugod. Pila pa lang kaadlaw, inyo na sang ilisan. Nga nagtuo dahil mo, kana mo'y makapahadlok na ako. Sige, isa mo diha. Ana, di lang ta magsigig tabi ngadtos gawas, dinhi ta mag-istorya. Aron mahimo gid tang mga magbabalaod. Anhita dinhi kanang paggawasay sa atong argumento. Ana, mao santos Marcolita, insa perti na ron daghana na mog mga kaso. Ako, daghan kayong kaso, gipamutan, pulos butang-butang. Ug ang inyong tumong ani para lang yun ko pahilomon, di na mo'y akong commitment sa akong pagkasenador. Hangtod ko mamatay, di ko muhilom. Ano bang, congratulations. Aning mga senador, mga leaders nato sa atong gobyerno, ma-executive man, ma-legislative, ambot kag nahilom pa man ang Supreme Court, wa pa man mo himog final decision, ambot ka karon mohimo na to. Kana bang dili mahadlok nga kuhaan sa tanan? Dili mahadlok nga mobiya sa tanan. Kay mao man gunay gamiton ani mga buangon, hadlokon ka, pailan kag kaso, ipapriso ka, ipapatay ka. Mao man gudayon na ila. Sige ron, padayon diya, patay gyud ka. Sige, padayon ron diya, sige ron. Taktakon gyud ka. Hangtod na lang nga mo kunayib na lang kas ilang sala mo nang duna na sila gitawag rog systemic corruption. Nawa na gyud makasakop kay kinsa tong musulti against sa corruption, mao man dayoy kasuhan, mao man dayoy ipapriso, mao man dayoy ipadakop. Mag-issue pa og order 200 plus 1,000 ka mga pulis o mga law enforcers para mudakop sa usa lang ka tawo. Purti na yung kriminala anang tawhana naginganlan og Senador Bato de la Rosa. Purti na yung kriminala. Murag siya tingali mo'y nagkawat sa tanang trillions nga nawa nato gikan sa PhilHealth, nawa gikan sa DepEd, nawa trillions, billions gikan sa flood control, nawa murag kana gitingali si Bato de la Rosa mo'y nakaingon ana. Kay giordiran gud 200,000 plus kuno ka mga enforcers. O tinuod ba na ako nang nabasa sa kon. Yan balik na sa nana sa kon. Giimbitar na sa si General Torre, di ba? Mauntoy gadakop ni President Duterte. Nag-smile Pastore, appeal kong dakop anang bato. Mauna lang ginay atong buhaton karon. Aron ipadala ngadto sa foreign land, ngadto prisuhan dito sa dahig. Tungod na kay ang kaning mga tawhana nga nagsigig pang pressure sa ila kunuhay mga political opponents, ang ilang kaluwasan gisalig nila sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Muna ningon si Jesus kinsa tong mubiya sa tanan tungod kanako og sa ebanghelyo makadawat pa og dubli-dubli gatus-gatusan kapilo. Tuo mo na dili. Nya andam na mo mubiya sa inyong kwarta karon. Kinsay andam nang mubiya sa imong tanang kwarta, taas ang kamot. Sige na. Kanang andam mubiya sa imong tanang kwarta, taas ang kamot. Sige na. Hay naman to ganihang nangisas kamot. Nga hasta kwarta lang gan atong hisguta, di man day mo kabiya. Samot na yung pabiyaon mo sa inyong mga mahal sa kinabuhi, inahan, amahan, anak. Samot na gyud og pabiyaon mo sa inyo mismong kinabuhi. Ug maunay ni kaingon si San Pedro, andama ang inyong salabutan. Andama.
Yes, ang Ginoo nagpahibalo na sa iyang kaluwasan, pinaagi sa pulong nga nagpakatao. Pero ang daghan nato dili mo dawat sa iyang makaluwas nga pulong. Kaning atong ebanghelyo sumpay ni atong batan-on nga nangutana ni Hesus nga, Ginoo, unsa may akong buhaton para maangko nako ang gingharian sa langit. Nya ningon des Hesus, tumana ang mga sugo. Ayaw pagpatay, ayaw pakighilawas, ayaw pamakak, tahura imong mamagpapa, ang Ginoo higugmaa labaw sa tanan ug uban pa. Ingon din siya, kana tanan Lord, ako na ginang gituman. Unsa pa may kuwang. Ingon din si Jesus, buutan man day kay kadong. Sige, usa na lang kabutang imong kuwang. Pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag tanan ngadtos mga kabos ug maangko nimo ang gingharian sa langit. Nya balik dinhi ug sunod nako. Mo na gisulti ni Jesus. Oy, ang batan-on kuno nilakaw nga masulubon ngano man gibutangan gid dito kay dato man siya kaayo. Unya nilingi dayon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Mo tong niingon na siya pagkalisod yun sa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa langit. Mas sayon pa sa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsud sa pultahan sa langit. Ningon din sila San Pedro, mo na to. Nya Lord, kisa ra man day maluwas. So go na explain si Jesus, ang mubiya tanan. Ingon dayon si San Pedro, mo na ni. Nya kami Lord, unsay mahitabo namo, gibiyaan man namo tanan. Gitubag ding Jesus, makadawat mo og gatusan kapilo sa inyong gibiyaan unya do na pagipakapin. Unsay pakapin? May magining atong klarohon. Ingon si Jesus, makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma bisan tuod og lutoson siya. Lutoson man gid sila. Nya gibutangan dig sumpay ug sa umaabot nga kalibutan makadawat siya sa kinabuhing dayon. Pasabot mga matay man gid ta, tu ay gahuwat nga kinabuhi nga way katapusan. Ngilingay mong tupad. Ingna ang raffle ticket mo gi atong paliton. Ingna ang tanan natong kwarta ihurot natong palit sa raffle tickets kay makabaton ta og gatusan kapilo. Mo bitang ningon ko ninyo kaning atong raffle ticket. Paminaw. Kining gubot dayon, reklamo dayon kamon. Kining atong raffle ticket niingon ko duha ka buok premyo ani, ang gikan sa langit ug ang gikan sa yuta. Nya unsa may premyo gikan sa langit kaning giingon ni Hesus nga unsay imong gibiyaan pasabot imong gihatag sa simbahan, 200 pesos maning atong raffle ticket, nya imo nang paliton. Makadawat dayon kag gatusan kapilo ni ana. So pila man? 200 times 100. 20,000. Labing minus. Nyag mo palit kag one stub challenge, tag 20,000 man na. Times 100. 2 million na. Nyag mo palit kag duha ka stubs, 40,000 times 100, 4 million. 4 million na imong premyo gikas langit. Gikan nas langit. O nya diri sa gikas yuta atong first prize 500,000 man. Nya second prize nay 5 katag 100,000. Nya third prize 50 katag 8 katag 50,000. Napagitay consolation prize 40 katag 15,000. Basin pa daig batagaan sa kaana. Kuan na lang na, pakapi na lang na. Pero gamay ra kay nastanan ikumparar sa premyo gikas langit. Ang pangutana, nituo kawa. Ang nituo manindog, ang wa mo tuo, hala na mo. Sige. Mga igsoon, mudangop kita sa Dios, ang atong amahan nga nahigugma og naghatag sa tanang maayong butang alang kanato. Busa mo ingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga sa kanunay, buhion sa simbahan,
lukop sa tibuok kalibutan, ang paglaom sa katawhan, pinaagi sa iyang buhat sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang katawhan nga anaa sa pangagamhanan o sa pagnegosyo, moisip sa ilang pagpamuhat nga matuod nga pag-alagad alang sa uban o dili sa ilang personal nga kapuslanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang katawhan makaamgo nga pinaagi sa ilang pagpamuhat o sa ilang mga pag-ampo, ilang mapalambo ang pag-abot sa gingharian sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga makakaton kita sa kahulugan sa mapaubsanong pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paghiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makadawat na sa kapasayloan sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom ug maluluyong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mugma, sa bubaw sa pusa. Kining manmo, kining hino, ginamasa kamo sa tao. Ang imong mga grasya, ugasamo, pagalian, ihatag na kanamo, ulang itugaman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga nagahalad kanimo sa gasa sa pagdaig aron sunod sa panigingnan ni San Felipe Neri, kanunay unta kami nga magmalipayon sa paghatag og himaya sa imong ngalan ug sa pag-alagad sa among isig katao, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Away ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Felipe Neri, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylong, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi wang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Felipe Neri ug sa tanang mga santos
nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Aman namo nga nasa mga langit, pagdahigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginghari, Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilid ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. manaw sa kanin. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Oh, come and sing the song with gladness, cause your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Jesus, oh Jesus, come and fill your lambs. Magampo kita. O Ginoo, kaming nakakalawat sa langit nung kalanon, nangamuyo nga sa pagsunod namo kang San Felipe Neri, maghidlaw unta kami kanunay sa mao nga mga kalanon, nga sa tinuoray maoy naghatag kanamo og kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kinabuhing way katapusan. Nya mahitabo ra ni kun biyaan gid nato ang tanan aron mosunod ni Kristo ug mosangyaw sa ebanghelyo. Salamat sa nihinay-hinay biya sa tanan ug namalit nato og mga raffle tickets. Niabot ng atong halin og 16,291 ka tickets. Nya ang atong one-stop challenge, 91 ka pledges, 23 ang narimit, 68 pa ang wapa marimit. Ato pakpakan ang namalit nato og raffle tickets. Padayon tagpamaligya kay porti pag yung daghanas atong tickets nga wa mahalin. Ana no? Timan-in ninyo duha biya ka buk premyo ani na ay langit nun, na asay kalibutanon. Ana no? Nya unsaon pagpalit og raffle ticket? Dinha sa atong gawa sa simbahan na dihay lamisa na makapalit mo sa atong opisina na say nagsuroy-suroy karon adto sa mga kompanya, mga kapilya sa ilang pamilya na maligya raffle tickets palitilan sana ninyo. Unya sa ato sang online nga mga parishioners, pwede na ninyo sa atong bank accounts, GCash accounts. Akong GCash murag puno na. Unya sa kuan kanina lang ubang GCash og sa kwarta padala way limit na. Palawan, Imluelier, ang sanang uban, Cebuana Luelier, RD Punshap. Ana pwede ra na maklim ra na nato. Salamat kaayo. Unya ang ato karong Children's Congress karong adlaw bali matapos na ang ato dinhing nang pagtudlo summer catechesis. Karong adlaw, alaunas hapon, atong iyampo ng mga bata nga motambong, around mga 600 tingali, more or less,
atong maayo, malampuso na sila. Ato sila dito sa Sapak. Salamat sa atong mga sisters dito nga mi-accommodate nga ini ka alas 4 niya misa dinhi kanhi magtapos ang ilang Children's Congress. Unya ika Sabado, May 30 mausad ang atong Santa Cruzan. Ato sa nang suportahan. Napatay daghan nga mga titulo sa sagalang awap ama halin, wala pa naangkon, so kamong wala pa dihay naangkon nga titulo, pwede pa gid mo makakuha, no, para sa ato sang additional nga donation. Nya ang atong mga subri para sa Mayo nga atong gipatuyok sa mga kapilya na unta marimit na to kay ato tong igasto sa ato karong Children's Congress o sa Santa Cruzan. Amen. Ato ning palampuson kay mao ni makapaduol sa Ginoo. Nya ang atong mass wedding karong May 31 ang last day sa atong pagdawat. Daghan pa kay tagkuwang nga mga mga 40 pakapin ang mga slots nga op ama kumpleto. So daghan kay nagpuyo-puyo dinhi labi na gyud mga online parishioners. Pwede ra gyud mo maka-appeal diri sa atong mass wedding. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.